Yes, gusto ni God moduol ka sa iyaha kag gikinahanglan kaniya. Gikinahanglan niya ang imong pag-ampo. Mauna iyang gipaabot sa imuha para makahimo siya sa iyahang dapat buhaton, para maka-perform siya og milagro sa imong kinabuhi. Nga kaya niya mo ayo sa imong balatian karon, bisan unsa pa na nga balatian kaya na ayon sa imong amahan. Basta naa lang kay pagsalig sa Ginoo, kabalo lang kamo ampo sa Ginoo, kabalo lang kamo dutdot sa iyaha, kanang imuha siyang alagaran sa imong kinabuhi. Maunay gusto sa Ginoo, i-grant na ni God sa imong kinabuhi kung imuha ng buhaton para sa iyaha. Kung naa kay dakong pagsalig sa Ginoo, kaya gyud na niya buhaton sa imuha. Maunay gusto ni God nga naa kay dakong pagsalig para maka-perform siya og milagro sa imong kinabuhi. Maka-perform siya og milagro nga kaayuhan sa imuhang lawas. Tanan diri sa kalibutan ang kinahanglan nato ang atong pagsalig sa Ginoo para makabot nato ang mga promises ni God sa atong kinabuhi, para ma-experience nato ang gugma sa Ginoo, ma-experience nato ang iyang pagagamhanan. Mauna siya ang tinuod nga meaning sa faith.